Welcome to Cebu. Strawberry Farm at Baguio City. Nag-video. Alright mga liog, sa mga wala pa kailan ako, by the way, my name is Mayor Dodong. I do double meaning Bisaya interviews as well as mga vlog and mga reaction videos. And duman pa mga videos sa kaya natukuan sa camera, syempre ato ng buhaton. So karon guys, do Domingo man karon and nahuna-hunaan ako ba na why not kanisa na vlog is kanang mag-impart ko sa inyo ha. Syempre kay bawo ko nga uban sa inyo na anad na nga magpatawa, mga permi ko magpatawa, and gusto pud nako nga maghatag og gamay na inspiration sa inyo ha. Binakaron sa sitwasyon sa pandemic, siguro ang uban sa inyo ha gakawad ang nagpaglaom, ang uban sa inyo gakawad ang na og fighting spirit nga mulaban sa kinabuhi ba. So mga liog no, gusto na ako ni siya sugdan sa pangandoy. Kadumdum ka atong bata pa ka, atong wala pa kay maut sa kalibutan, kadumdum ka atong siguro nag-edad pa siguro kag mga 5 years old or 7 years old below, kadumdum ka atong nangandoy ka nga gusto ka mahimong astronaut. Kadumdum ka atong gusto ka mahimong army. Kadumdum ka atong gusto ka mahimong teacher. Kadumdum ka atong gusto ka mahimong milyonaryo, gusto ka mahimong bilyonaryo, trilyonaryo, unsa pa nang mga ilyo-ilyo. Pagani katong bata pa ta moingon ta nga ako ang pinakadato sa tibuok kalibutan, serado, handado, para dili kita matupungan sa mga tao nga nangambisyon pod. In short, dagko kay tag pangandoy sa una pa. Kadumdum pa ba pud ka nga gusto ka mo travel sa kalibutan? Kadumdum ba ka nga gusto ka mo puyo sa States? Kadumdum pa ba ka sa mga butang na ginapangandoy nimo before? Katong mga panahon nga walay laing sulod ang imuang unahuna kundi puro dula lang og pangandoy. Pero samtang kita gahimkod, samtang kita gakadako, gakatagaan tagbuot sa kalibutan, gakawala tong mga pangandoy nato before na gusto ta mahimong milyonaryo, gusto ta mahimong kwartahan sa kalibutan. Nawala siya tungod sa atong mga tagsa-tagsa na mga priority. As we grow older man good, gaka-change ang atong priority. Instead before katong mga bata pa ta, ang atong mga priorities before gusto lang ta magdula, karon nagkakatagaan tagbuot sa kalibutan, nawala tong mga ginapangandoy nato sa una. Ay syempre ang atong mga priority puro na laag, puro na barkada, puro na pagpangitag kwarta, panarbaho, usahay pagani, pasan nato ang problema sa tong ginikanan. Tungod kinatagaan ta og saktong panimuot sa kalibutan. Kumbaga nakamatataba nga inani di ang realidad. Lang pud di ay puro daydreaming tanan. Kailangan pud ta mumata sa kamatuoran. Ingon pagani sila, ang pinakapobre sa tibuok kalibutan dili tong mga taong walay kwarta, kundi ang pinakapobre sa tibuok kalibutan kining mga taong walay pangandoy. Libre na gani mangandoy, wala pay imuha. Usahay sa mga adlaw nga atong kakasinati, gakalimtan nato ang atong mga pangandoy. Tungod sa mga lain-lain na mga problema, tungod sa lain-lain na mga priorities kagaabot sa atong kinabuhi. Sobra ka importante mga liog no ang pangandoy kasi dinhi ka magsugod, dinhi ka mag-start, kumbaga mauna sa imuhang pundasyon sa imuhang padulngan. It's like magtukod ka og balay, so kung wala kay pangandoy nga unsay pormas imong balay, malabo nga matukod nimo siya. Kay bawjud ko nakita tanan naagi tay pangandoy. Pero ang nagkalain-lain lang is naay uban ng mga tao na gagmay og pangandoy, napoy uban dagko og pangandoy. Di man ka mamili og pangandoy, pwede nimo dako yung pangandoy, pwede pod gamay. Choice na nila. Pero ang pinaka point nako diri, katong mga pangandoy nato sa una katong bata pa ta. Una-una to siya balik. Mas dali ta makasugod ug mas dali na to makuha kung unsa gid atong mga pangandoy sa kinabuhi. Na remember nako before ba katong high school pa ko, syempre sa circle of friends dili gyud na malikayan di ba nga mangutan na jud ka kung unsa imong mga pangandoy. So I asked some of my friends, ingon ko sila ha, unsa imuhang pangandoy? Ingon siya nako, ang pangandoy niya is makahuman ng eskwela. So karon nakahuman sa eskwela pero wala siya trabaho. Sa pud nako ka friend, ayun po ko sa nangutana po ko sa iyo kung siyang pangandoy, ingon siya makahuman sa eskwela og makatrabaho. So karon nakahuman sa eskwela, naapod sa trabaho. Sa ang bote pasabot. Kung mangandoy naman lang de galing ka, be specific. Siyempre libre na lang gani mangandoy, kulang-kulang pa. Mas better siguro kumpletuha imong pangandoy. Inom dumi permente guys no. Ang success sa kinabuhi, dili siya aksidente. Nagsugod siya sa pangandoy.
Siyempre, ang uban sa inyo, basin makapangutan na kung nangambisyon ba ko nga may mong vlogger, mag-inani ba ka ha? Siyempre, oo, nangambisyon gyapon ko. Pero before ko nangambisyon ani, na ako'y isa ka pangandoy before, basin mo ay maghatag sa akong success. Pero ang gi-expect na ko nga mag-success ko, nag-feel ko, pero okay lang. Actually, wala man sad ko na feel di. Instead, mas naka-learn pa ko sa kinabuhi. Tanan naman butang magsugod gid sa pangandoy. Tigali ikaw na kay mga pangandoy din na, pero usahay lang gakasit aside nato tungod sa ato ang mga problems nga ato ang gakasinati karong panahon na. Mas better siguro guys no na una na to balik kung unsa tong mga gusto na to makuha sa kinabuhi, gusto na to ma-achieve sa kinabuhi. Balikan to nimo tong mga panahon nga bata pa ka kung unsa kadagko imong pangandoy. Dili ka mo balik sa pagkaisip bata, pero kailangan ka mo balik sa pagkapusong bata. Kana ang ayaw wala as imuha. Ayaw kaulaw na mangandoy ka balik. Ayaw kaulaw na mauna imuhang pangandoy. Ayaw pud kalimot na mahimo kang positibo lang gid sa pag-abot sa imong mga pangandoy. By the way, maligo sa dito ko sa ulan ha. Bye. Ito to. Hello. Lang ha. Kadala. 5 seconds. By the way, ayaw po kalimot nga mahimo kang positibo sa kinabuhi. Ligo sa dituod ko ha. See you sa next video.